Mga kaigsonan o mga mahal na mong tigpaminaw, nining tungura karon ron, ani ang kini ang tolomanon, mga langitong lamdag sa kinabuhi sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Perse Incorporated. Kini karon yung alagad, Ibanghilista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga mga dapit kaninyo o mga panghinaot, nga nakamo sa kabaskog, kapiskay sa inyong mga panglawas, din may magamit tatong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan na makapagatod kanatong ato sa kaluwasan sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga gigamit, basahon nga referensya, dili para masupak ang Biblia. O, nining tungura among pagpaybalo sa tanamang kaigsunan, nga apit na ang atong General Conference to kay sa tulog ka uh, ugna man nato diya sa usa ka tuig adunay Marso 10, Agosto 19 ug karon Disyembre 29. O gapon ang atong obligasyon sa paghatag para sa Pibsim Palace reconstruction. Og sa tanang mga chapter president kumusta kaninyo din kamo nag-abaga kamo sa atong programa o adunay ang koninyong yung radio station para sa atong programa. O kumusta sa tanang mga membro sulod sa PBCM compound? O din yung tungura ka ron, magapaila pa ang kauban pang ibanghilista o ministro. usab si Brother Dibs Risaba, nangumusta ka tanan, mga kaigsunan. O gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kini usab si Brother Ronald Kanyaman ug niningayon na ihatag ko pa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro Kumusta o oh, bayon um, pag padaling sa mga kaigalaan ug mga sa kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-over usab ninyo sulod sa usakatnak na nga mga paghatod sa mga kamatuoran Ingon ini kita nga oras mga kaigsoonan sa inyong pagbatalinghog ng 26 na ka mga radio station Bisaya Mindanao nga mabati ang programa nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og dininining maong si Bian sa RP Index kagayan Nero City mabati ang programa matag adlang Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kahaponon og adunay pagsubli niini sa matag adlang Miyerkules ug Biyernes alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa kabuntagon live usab sa Facebook mga kaigsunan ng programa o makita kini sa YouTube. Ingon man, makita usab sa Parasat Cable sa TV5. O ang mga pagpahibalo o ang mga pag-acknowledge sa mga kaigsunan, labi na sa mga chapter president nga padayon ng pagsuporta sa nagkalanglain ng mga radio station para mabati ang programa nga naguluhan mga lagit ng lamdag sa kinabuhi. Dinining maong sibihan sa B Radio, Waikura TVM, Dinis Balingasag, Misamis Oriental. Mabati ang programa, matag lang, Domingo, alas 8 ngadto sa alas 9 ang Tagnas, kagabiyon din, adunay pagsuportas mga kaigsuunan, ng mga, mga PBC Women's Group, upo sa pagdumala sa Presidente, Madam Gaga Eugenio. Ingon man ang chapter president usab nga nagasuporta dinis sa sibihan sa RMN DXPR Pagadian City Chapter uh, President Alfredo Quiapo sa San Pablo Sambuanga Dilsor, Branch number 15. Og ang Vice Chapter President mao si Brother Guillermo Labaho Jr. Inubanan usab sa Assistant Vice Chapter President mga din Japon sa San Pablo Sambuanga Dilsor, Branch number 15. Mao si Brother Marcial De Leon. Ingon ang chapter president mga kaigsunan nga nagasuporta sa atong radio program din sa Cebu City sa DYLA chapter president sa Cebu City branch number 25 brother Chufilo Sebelia o sayang katambayayong uh, vice chapter president mao si Alberto brother Alberto Valenzuela din sa Cebu City branch number 25 Uban pa na, nga mga chapter president mga kaigsunan nga among ipakita sa sunod nga mga programa nga padayon sila sa paghatag o kadasig sa pagsuporta sa mga radio station sundi lang kanunay ang tulumanon. Ang legal counsel sa pagdulunan sa PBC mga walay lain attorney ni Ramil Carion. sa mga pagpanimaya na mo mga kaigsunan sa mga kaigsunan sa nga nagsunod sa programa labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika. nila ni Sister Tisi Kuliat o ni Sister Lily Kuliat Peterson. Ni Sister Rizal Barbosa sa Graham Usam, nga sa Oklahoma, United States of America. Sa mga amakito ng Hermias family, amu usab nga gitimbaya nga nagkasudong din sa Tinipong Bansa sa Amerika via Facebook Live, labi sa Igsoon, Brother Nicodemus Niki Hermias. Sa ating Igsoon dini sa San Francisco Agusan Tilsor, Brother Demokrito Badino, si mong pamilya, Dini usab sa prosperidad sa mga Ambrosio Verano and family. Sa Botuan City, dini sa Botuan City mga kaigsunan, Brother Dimitrio and Marina Hubay Campado. Usab naga uh, sudong sa atong programa og, naga suporta usab sa radio station. Dini sa Taguluan, Brother Jirid Kila o simong pamilya. og gingon man, dini sa Lipa, Batangas, ang atong igsoon, uh, Brother Jesus Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. sa mga pamilya mga usap usab nga nagapahigayon karon sa panagtapok dinhi sa Villanueva no niya sila sa Villanueva karon mga fama, ah, mga mangalos family Rigson Engineer Brother Derwin Mangalos ug siyang kapikas Rosita ko Mangalos Brother Froilan and Gina Fakturanan Mangalos usab ug sa tanan nga akong pamilya nga naa karon dinha na, nagakatigom mga kaigsoonan sa mga higala nga mga salesman, usab mga padayon nga nagasunod sa programa Kalakip Kamo sa among mga pagpanimbaya. Diyad gustong magpadangat sa mga pangutan mga kigsunan, itiks lang ang numero 0917-811-8882. O garon, sa pag sa tima mga kigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Diyad nung mga mahal lamong tigpaminaw ang atong pag karon mo kini ang mga kinonsaran dili ba magbasi pinagi sa Biblia. Ngano nga kini ang napili nato ng mga pagtuo nato? Tungod kay dili na mo buot nga ang mga membro sa PBCM kung tinuod pa ni sila nga nahimong membro. Dili man pwede nga muingon ka nga ang mga kinonsaran dili na magbasi sa Biblia kay ang may tabo karon pa lugar sukad og diin man mo namudyot ana nga si master sa pinasikad sa balaod magsandig man gyud sa biblia tungod lang kay angkon mo nga kinunsaran para makita nga ang mga kinunsaran dili ba magbase pinaagi sa biblia atong susihon pinaagi sa gipadayag nila brother mm -hmm atong pagbasa hon rev mo ni ang komentaryo ni Dani Mabini sa ato ang PBCM International Facebook page tali nila ni Brad Rooney. mo okay ang comment rev atong pagbasa hon ini kay kanang Biblia wala inyo ana oh, matud pang Dani Mabini kay kanang Biblia wala inyo ana mas maayo pa ang buluhaton sa akong amahan kay nakasulat pa si Apostol Pablo ba o si Pedro sila magamit o kasulatan sa unang panahon? Tubag niya rin. Wala ang ilang pagpamatuod, aktual sa ilang nakita. O sa ila usab nga mga nadawat, nga mga damgo mao ang ilang gigamit sa pagmantala o ilang mga gipanulti. Dios ang nagalitok sa mugawas sa ilang baaba. Walay basahon nga gitamdan maunay tinuod nakita nato ang katarungan mga mahal na tigpaminaw nga gipakita nila nga kay kanang Biblia wala inyo ana pa mas maayo pa daw ang bulaton sa akong amhan kay nakasulat pa si apostol Pablo ba o si Pedro sila magamit og kasulatan sa onang panahon wala mao nga kung atong pangitaon mao bugat kay ang trabaho di ay sa imong amahan nakasulat ay sa Biblia nagpangitaon mo mm -hmm. pangitaan mo asa sa Biblia nakasulat gawas kang dani mabini dan imo magining gibuhian diri sa Facebook sa PBCM International With Facebook page mm -hmm. among gibalikan kay nag aligot ang akong ginhawa o ang among ginhawa nga ngano ka nga dili man ninyo masamtan og ipa si atab ninyo ang sistema ingon ana hangtod na hinoon nga nga suko ang usag usa dia kaninyo og diri kanato tud kay matinga man nga inyo mangluaron hinon ang among katarungan amo mong gi nga makasulod mo sa palas Kay kung dili lugar mahitabo mao man tinanglan nga madesisyonan nga maglain na ba mo og prinsipyo. Ako dili ko gusto ana. Mm. Gidaginot tapayod mo pag explain yon. Bapa ako amahan. Gipaninggamutan sa man nga maksabtan ang amahan sa iyang mga anak. Pero kung di man makasabot ang manak sa amahan na mao nay gingon nga mag-away gyud ang anak ug ang amahan kay sa inyong gipangbuhian nag-ingon mo nga dayhard, mas kamu pagani ang nakapadeg sa Espiritu Santo. Maka na, manang man kiwali po na amahan, si Master. Amahan po natong tanan. nakong kung maunang sistema sa inyong pagkakinonsaran, nga no man, nga gipakita man, sa imong igsuon na po ang sistema nga nagsunod-sunod, migdili na mao. On sa'yo po rin ni ini, Brad Deber? O, oh, ni Arib, atong pag -a patalinghugan ang sulti ni Aldrin Mabini. Ang kinunsaran dili na moable og Biblia tur kay nakamando ang Dios didto kanila. ang buluhaton sa iya sa Dios dili nagbasa sa Biblia og mabangilyo. Panahon sa kang Kristo, wala man nagbasa. Oh. Nakita na na ang katarungan nga ang kinunsaran dili na magable sa Biblia tungod kay nakamando ang Dios kanila og manduan di ka sa Dios dili na ka magbasa Biblia unya niingon man mo nga ang mga apostol sa una wala magamit og Biblia matud pa dan. modan man mo kay man mo amigo man ta pero nagkabangi lang ni kay magtuman man mo kay inyo mang ipromote ang bulaton sa inyong amhan ato maning madungog garon o niya, ingon ini ang klase na ang pagtuo ng inyong gibuyan. Karo na mo nga ang kinunsaran, dili na mag-abli Biblia. O niya, ikaw nagingon nga ang mga apostolis, wala magbasi og Biblia kayang ilang mga damgo. Be, ipakita ko na no, nga ang mga apostol nagdamgo asa sa Biblia. O makabasa ka, naaba, nga wala sila magamit o Biblia. Bibasa, God, og damgo-damgo sila mo ilang Agig pamatuot. Ang pamatuot nga na kay niingon man ka drin na ang dili na mo abli o Biblia tungod kay nakamando ang Diyos dito kanila. mo na'y inyong gibasyan. Nga di na mo magbasis Biblia. Dabi kay si Master, inyong gisupak ang balaod sa misyon. Naba mo, anak. Mga manaray problema. Na Makuha ta og sa panahon sa atong Ginoong Hesu Kristo kanang pulong nga gikonsaran kinsay iyang giingnan nga konsaran sila sa Espiritu Santo sumala sa Biblia brethren. okay sa panahon sa atong Ginoong Hesu Kristo reverend ang atong Ginoong Hesu Kristo namulong kung kinsa ang gikonsaran sa Espiritu Santo makutong iyang mga tinunan Basahon ako, ko mo e, pabor na to, sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa buhat kapitulo 1 bersikulo 6 ang akong pagbabasahon ihugnahugna na talang sa pagbasa ingon ini ang atong mabasa ug unya sa nagakatigom sila gipangutana siya nila nga nag-ingon. Ginoo nilibang bang panahon na karon iga pahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel sa city naman og siya mitubag kanila katong Ginoo Dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayonan nga gitudlo sa amahan pinagisayang kagulingong kagahom. Sumunay ito itubag sa atong ginong Isokristo ah, sa ginoo nga gipangutana. Sa utso nga bersikulo matod pa din eh, Apan kamo magadawat hinoon o gahom sa diha nga na kamo sa Espiritu Santo o kamo maunya ang akong mga saksi sa Jerusalem o sa Tibukudia o sa Maria o hangtod sa kinatumian sa yuta. Sa ato pa, klaro kaayo nga nagingon ang atong ginoo hmm. uh, sa pagtubag nga. kagipangutan naman siya nga niini bang panahon na karon igapahiuli mo ang gingarian nga sa Israel. Mitubag nga dili daw itugot ang pagkasayod nila sa mga panahon o mga kahigayonan nga gitulo sa mahan, pinaagi sa yang kaugalong kagahom. unya kini bersikulo 8, o ay nagpamatuod ang bersikulo utso gipakita nga sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo o um, kamo mauunya ang ako mga saksi sa Jerusalem. Hmm. Kato di ang konsaran, mahimo po ng saksi. Pero kining ginoo ba nga gipangutana nila nga konsaran sila sa Espiritu Santo. Kinsa kining ginoo, Brad Ronald, sumala sa Biblia. Akining ginuo ginoong uh, gipasabot reverend, mao kini ang atong ginoong Heso Kristo. O ang niini atong pagkabasahon at ay Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din sa nakasulat sa Juan Kapitulo 13, Versikulo 13, igunin e, ni atong mabasa. Nagatawag ka mo na nga magtutudlo o ginoo, o gusto ka mo, kay maumang ka na ako. Ay di nakita na ito, nga ang ginoo nga mitubag kanila, mao ang atong ginoong sa Kristo. kini hmm. O kinidi ang ginoo ha, mo'y nag-ingon kanila nga kunsaran ka mo sa Espiritu Santo og matod pa ninyo ang mga gikunsaran dili man na magbase sa Biblia. Tanaw na to. Karon, kay mahimo mang saksi sila. Kaysa ba ang usa sa mga gikonsaran nga mahimong saksi sumala sa Biblia, Brother Mao si Apostol Pedro Reb. Atong pag-apruibahan, ang Biblia, kining may tatak SDA kung Bindi Adventist Church, din sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, Versikulo 16, nagaingon ini. Kay sa among pagpahibalo kaninyo sa gahom og pag-anhi sa atong ginoong Hiso Kristo, kami wala magsubayg mga sugilanon nga maayong pagka minaumao. Hinunua kami mga saksi nga nakakita sa iyang pagkahalang dun. Busa admitado si Apostol Pedro Hinunua kami mga saksi nga nakakita sa iyang pagkalang doon. Ang gripiradoan niya na sa iyang pagkalang doon. Sa ilang ginoo. Hmm. Nga mao si Cristo, sila mao ang saksi. Pero kahulugan, nga nga gihimo sila nga saksi, Brad Ronald. On sa imot pasabot, nga, nga gihimo sila nga saksi. Ang kahulugan na narin, tungkay kay aduna sila nakita og nadungog. Ang Biblia, itong pagbasahon, kining Biblia nga may tatak 70 si Adventist Church, Dini sa nakasulat sa buhat kapitulo 22 bersikulo 15, ingon ini ang atong mabasa. Kay ikaw himuon man nga saksi, alang kaniya, ngadto sa tanang mga tao, matungod sa imong nakita o nadungog. Mga mahal mong tigpaminaw, mga kaigsunan, nakita nato nga pagkahimuon ka nga saksi, doon na kay mga butang nga imong nakita, sa moti imong isugilon, ug mm -hmm. o katong imong nadunggan sa mga matuod nga saksi. Pero sa dili matuod nga saksi kung do na may nadunggan, kung do na may nakitaan, kung di na mao, di gyud mao nang nakitaan. Di gyud mao nang nadunggan. Karon, kay kung mao ang nadunggan base sa inyong gipang sugilon nga ang mga kinunsaran dili magbase, dili na magamit og Biblia, but ninyong gipalutaw kana og dili malalis kay gipamulong og napatik sa social media, sa PIVSIM, international Facebook page, Dito ninyo gibutang. Di inyo giyod nga gihimuan o dalan nga dili gini maoning amu kay dito mga ninyo i-apply o ipakita. Tanawad ta og naka-apply ba mo o trabaho pa ha? Ang pangutana, Brad Ron, kay si Apostol Pedro, usaman sa mga saksi kay ang gikonsaran sa Isp Espiritu Santo mahimo mang saksi. Mm. Aprobado man si Apostol Pedro nga saksi. Si Apostol Pedro ba Bradron kay kinunsaran man siya. May gikutlo ba siya nakasulat sa Biblia kay base nila? Di naman ko no magkutlo og kinunsaran, naglaen din ni sila. Mm. Okay. Ang tinuod nga kinunsaran sumala sa nabasa sa Biblia riberin adunay pagkutlo sa balaang kasulatan manang mahibulong tanini nila nga sila mga kinunsaran man kaha kuno pero nagsalikway naman sa Biblia. Oh, pag-ingog, sumala sa nabasa kanang mm. buti pasabot nga nakabasa naman tano. Mm. Pero karon sumala gil sa mabasa. Sumala gil sa mabasa. Ari ko, ari ko mabasa rib sa Biblia nga may tatak si Binti Adventist Church. dinis sa pahayag ni Apostol nga si Pedro kasi may nag-confirm o nag, nag nga sila nahimong mga saksi sa diyang sila sa Espiritu Santo. Ari ko mubasa sa buhat kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 4 unya ikama na to sa bersikulo 14 ngadto sa 17 ang pagbasa ato ning ihugna-hugna mga kaigsoonan ingon ini og sa pagabot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa Osaka, ka dapit sa topa pa address sa mga tinun-an ni nga nagtigom silang tanan sa Adlaw sa Pintikostes sa bersikulo 2. Og sakalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin og kini mipuno sa tibok balay diin sila na naglingkod sa tres og dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila sa 4. Og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misugod sila sa pagsulti sa nagkalenglaing mga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Sa so, di pa na ako on, ang versikulo 14-17 sa atong nabasa din eh, mga higalag mga kaigsunan nga mga tinunan nagkatigom sa adlaw sa Pentecostes o niya, may miabot ka dahonog ikan sa langit ngayon nga horos, sa makusog nga hangin Unya dunay mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Puriba brethren nga mm. sila sa Espiritu Santo. Og uh, ang puriba nga nakonsaran sila sa Espiritu Santo mautong sa 4 nga na nagsugod sila sa uh, pagsulti sa naglalain pinulungan. Onya sa 14 nga to sa 17 dayon ang dukang pagpriba matud pa sa pagpayag ni Pedro Mauquine. 14 na nga bersikulo nga tong pagabasaon gingon. Apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa. May patugbaw siyang tingog og kanila misulti siya nga nagingon. Mga Hudiyo, og tanan kamo nga nagapuyo sa Jerusalem. Sabta ninyo kini og patalinghugi ninyo ang akong mga pulong. Bersikulo 15. Kay lahi sa inyong pagdahom. Kining mga tawhan na dili mga hubog sanglit karon ikasiyam paman lamang ang takna sa kabuntagon. This Apan kini mao ang giingon sa propita nga si Joel. Nagkutlo na si Pedro sa kang propita Joel. 17. Og mahitabo. Mauna ni siya ang unod sa gikutlo niya nga propita. Og mahitabo sa kauliyang mga adlaw na gaingon ang Dios Nga pagabuan bu ko sa akong espiritu ang tanang katawan. Og magahimog mga propisya ang inyong mga anak nga lalaki og babae. ...og ang inyong mga batanon makakitag mga pananaon ...og ang inyong mga tigulang magadamgog mga damgo. Mga kaigsunan, matot pa ninyo nga ang kinunsaran dili na magbase sa Biblia. O ang ba, -ba lang ninyo mo'y among pamation, di God, Pero sa Biblia man, si Apostol Pedro saksi, nagikunsaran, hmm. Kinonsaran. ingon si Kristo, kakonsaran ka mo sa Espiritu Santo, ka mo mahimong saksi. Admitado si Apostol Pedro, nga ingon siya, kami mga saksi nga nakakita sa iyang pagkalangdo. O kay saksi man, pag-abot sa adlaw sa kustis na si Apostol Pedro, nagpamatuod siya, naglitok silag, nagkalala ang mga pinulungan, muna ibot ninyong ipasabot nga mo inyong giawat pero matod pa ninyo ang mga kinunsaran dili na sila matod pa ninyo dili ang kinunsaran muabli og biblia tungod kay nakamando ang Dios kanila karon kay mao manay inyong trabaho si apostol pedro nagkutlo nga mao daw na ang giingon ni propita jewel kini bang gikutlo ni Apostol Pedro Bradron nga Propita Joel. Biblia ba ni Joel? Naa ba ni sa Biblia? O wala sa Biblia? Ang tumang niya na rin anaa sa Biblia. Busa... Tumot kay kini hmm. Joel, nakasulat, nakasulat man sa Old Testament, Ito niya ang Biblia, nabahin man kini sa Old Ordaan, o ang niyo nga mao ang bago nga kasabutan. O, o sa part sa kasulatan ang Old Testament. O, o part sa kasulatan ang Old, kay nalangko man sa Old New ang Biblia. Karon hain sa Propita Jewel, katunggi kotlo niya, ni Apuso Pedro nga nahitabo kanila sa adlaw sa Pentecostes. Okay. Ang okay. Basahon ako, maunis siya nga uh, musumada nga dili. Di ay kamo matoo, di ay nga kinunsaran. Kaya ang tinuod nga kinunsaran, huwag man sa Biblia. Pag ingon ni Pedro nga, Maokine anggingon sa propita nga si Jewel pagka 17 mao gibasa ang unod sa Jewel kun haini sa Jewel ni asa Jewel kapitulo 2, bersikulo 28 pero ari ko basa sa Bibliya nga may Tatak Seventy Adventist Church ogunya mahitabo sa ulahi nga igabubbo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod og ang inyong mga anak nga babay ang inyong mga anak nga lalaki managpanagna Ang inyong mga taong tigulang managdamgo sa mga damgo, ang inyong mga batanong lalaki mga kita sa mga pananahon. Mamuning pagkutlo ni Apostol nga si Pedro nga kinunsaran sa Espiritu nagkutlo sa propita nga si Jewel unya na mabasa pod ang basahon ni propita Jewel dito gikutlo na ni Pedro. Na karon mga mahalamong tigpaminao, mga kaigsoonan dren dan tanaw lagi nga maglain mog inyong prinsipyo but ninyo nga kami pakaulawan. Dapat dito may sa among kontra ni Mitchell Vendillo. kay kauban makaata pero lain man. Kaya kami na may inyong pasabto na kumusta man ang inyong pagpasabot. Unya dili na na malalis kay na-record na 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 nasa og buhatan pas kapulisan. Nakafile na. Nakafile na sa police blatter. Mm. Nakablatter na ang inyong mga istorya. Na kumusta man ang gingon ninyo nga kinunsaran. Naglain mo sa sistema sa pagkakinonsaran. Kay inyo ganing giplastar dito, kay niingon mo ang mga apostolis, wala magbasi og Biblia, silang mga mga gikonsaran. Eh. Nakabasa din eh, mo. Kay nga nung nakasulti mo mga apostolis, nga wala magbasi silang Biblia sa ilang pagkakinonsaran, kundili mga damgo. May ipakita damgo. Hmm. Gistorya raman ninyong damgo. Kasi ka eh, nagdamgo. Pero bisag makakita damgo, granting, ang imong gingon nga dili magbasi sa Biblia, wala wala mo makapabarog. Nakin sa may mutuo anak ninyo nga matod pa nga kanang inyong kaliukan mo makapasamot sa pagdaghan sa mga membro nga mahimong mamimbro sa PBC. Mamimbro ko ana ang uban nga magkamao sa Biblia, mutuo anak ninyo, di naginginon, mutuo, na gininun mutuo kami may inyong pasundon anang sistema ha. Musamot, hinog kaitos ang PBCM. Kaya mauawan man ni Nunta. Ngobit si Brother Rooney, mga ikog pasensya o nasakit mo sa pagkingon na kung hilas lang yung paggamit-gamit sa Biblia niya, kontrahan ninyo ang prinsipyo ni Riberin nga gitudlo niya din na mo, di ko mo mag-uwal eh. Muna nga kung nagkutlo-kutlo mo, ingon mo, wala sa wala magamit ang mga apostolis. Ang mga apostolist na records Biblia, wala magamit o kasulatan, gibasa na mo. Naka, nagamit mo lagi kasulatan. Nandiyan pa. Hmm. Dugangan pa na to. Kay... Basik, disumpiado mo. Si Apostol Pablo Bay kinonsaran Brad Ronald. Gikonsaran ba siya? Gikonsaran yun si Apostol Pablo sa Espiritu Santo Reb. ngano man og napuno siya sa Espiritu no, Santo. Muna'y buti pa sa buti Reb. Hmm. Nga, nga siya tungkol kay puno siya sa Espiritu Santo. DN end. Hindi mo ka na, no, kit eh. Ani ang puri ba Reverend? Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 si Adventist Church. Dinis sa nakasulat sa buhat kapitulo 13 bersikulo 9 ingon ini nga atong mabasa apan si Saulo nga ginganlan usab si Pablo nga puno sa Espiritu Santo mitutok kaniya Matinaw mga mahal tigpaminaw mga dan Aldren. si apostol Pablo nga Saulo puno sa Espiritu Santo na record sa Biblia Unya nagingon man ka dan nga mas mayo pa ang imong papa kay nakasulat pa sa Biblia ang iyang bulaton unyang pangitaan mo asa ka na sa Biblia na mailhan man ni sa unahan karon kay si Apostol Pablo puno man sa Espiritu Santo may mga sinulat si Apostol Pablo nga ubay-ubay nga mga sinulat siya nga kinunsaran sa Espiritu Santo wa ba magbasig kasulatan Brad Ronald Sumala sa record sa Biblia? Ah, nagbasi yun o kasulatan si Apostol Pablo nga kinunsaran sa Espiritu Santo Reb. Ang puriba atong pagabasahon, naagya po Biblia nga may tatak 70 si Adventist Church, din sa nakasulat sa Roma Kapitulo 15, versikulo 4, ingon ini nga itong mabasa. unsa gikasulat kani ni Adto, gikasulat kini ka alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom o di makita na to O, oh, nga gingon. aron nga pinaagi sa pailob pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom diin diha sa kasulatan unya magingon mo nga ang kinunsaran wala magbase sa biblia Akam mo na. Pero iparikol sa Biblia, awala na. No. O oh, na, kumusta man karon? Kami ba'y nakaginansya o nagnegosyo pa? O naalkansi ba? O na, na ninyo. Muna nga, ang amo, ang ako, huwag ko magdahom nga, gikan sa pag-round up, gikan sa kambantog hapit media sa inyo, sa palumpod pag ulit na mo ingon ini na hinon ang nahitabo na to na kamura na bay na kaingon ani namatay si kuan kabusas tud kay Matod pa pani pedro pianya kauban niya si john del mabini sa pagpakunsad sa espiritu og nagpapandong sila ang katong ilang mga gipandungan mo na po'y namandong ni resulta sa paglain na hinoon. Mo na, sa diha, nag interview sa Strong Radio, nasuko mo nga nung na si John Dell. Nga nung di man ma si John Del. nga nag man ni Pedro Pianyar. Nga, tanawa, di pagbuot sa kahigayunan para mabulgar yun. Nga naa, naglihok niya mo sa sikrito. Nga may kalibutan. Pirti ko, Pwerte ang nga pagpanubag para mawala nga dili mabahiran og dautan nga ingon ini di ang mga PBCM manunog di igtaw. Huna-huna ah, nga sigarilyo gidid anta ang pagsunog na hinon sa tao. Nakaroon, tungod kay nagbasi man si Apostol Pablo o kasulatan kinunsaran. Nagtrain ba usab si Apostol Pablo pinagi sa mga kaigsunan? Pinagi kasulatan, brethren. <coughs> ang train Reverend, kung ang kinonsaran ang kinonsaran kumo sila nga nagbasig kasulatan gitrain pud nga to sila masig ka magtutuo nga gamit kasulatan di gid mahisaylo po dito sa mga nakasulat ang ilang mga pagpadayag o pag-explain basahon na kung priba Seventh Adventist Church Gapon nga Biblia ari ko mabasa sa payag ni Pablo ang puno sa Espiritu Santo ang kinonsaran dinis unang Corinto kapitulo 4 bersikulo 6 ingon ini ang atong Karong kining tanang mga butanga, mga igsuon, akong ikapadapat, gikapadapat kanako og kang Apolos tungod kaninyo, aron nga pinagi kanamo, ingon nga sulundon, kamo makakaton sa pagkinabuhi nga dili mahisaylo na sa kasulatan aron wala kaninyo magpaburot sa pagdapig sa usa batok sa usa busa ang pagtraining ni Pablo lecture nga to sa iyang ka nga nagpatalingog kanila ingon nga sulundon nga unta sila makakaton sa pagkinabuhi nga dili hmm. mahisaylo sa kasulatan oh hmm. nagtrain ang mga kinunsaran hmm. kauban ni apunos nga pinagi lugar kanila ingon nga sulundon kamo makakaton sa pagkinabuhi nga dili na mahisaylo sa kasulatan onya di magbasi kasulatan di mangani sila kinanglan og magkasulatan sila dili masaylo ang bot ipasabot niya ng kasulatan na. Na, nga nung gibasi nila sa kasulatan, Brad Deber, on sa kabililhon ang maong kasulatan? Bililhon kayo ang kasulatan, Rib, tungod kay ang Diyos go'y nagtugaan na mo, ilang gibasihan niya. Muingong kada ni Mabinig, wala sila'y paggamit sa Biblia. Muna'y, muingong pagkagunay tinuod, muna'y muna klarong bakat. Atong pag Rib nga ang kining kasulatan Dios ang nagtugam atong pagapruebahan sa Biblia nga may tatak SDA kun Seventh Day Adventist Church din sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17 ihug na lang nato sa pagbasa nagaingon ini ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo alang sa pagpamadlung, alang sa pagpanulid o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Dayon sa disisiti, nagaingon ni ini, Arun, ang tao sa Diyos mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Busa diay ay nga, no, nga sila nagtrain sa kasulatan. Kay dili nila ikaulaw kay ang Dios mo'y ay nagtugan ini gamiton ang kasulatan alang sa pagpanudlo o alang sa pagpamadlong alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong. Pero kinibang kasulatan, Brad Ronald, kinibay, gitawag og Biblia. Kinigay, gitawag og Biblia, Reb. Natay Biblia nga ang buhing pulong nga Biblia. dinhi gihapon sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, ingon na nini nga tumabasa. Ang tibuok Biblia, gihatag ka na ito, pinaagi sa pagtugagikan sa Diyos, kini makatabang pagtudlo kanato kun unsa ang tinuod og makapasabot kanato kun unsa ang sayop sa atong kinabuhi mutulid kini kanato og mutabang kanato sa pagbuhat kun unsa ang matarong karon ingon man mo nga ang kinunsaran dili magbasis biblia nanulat mangani sila sa ilang mga sinulat aron atong mabasa nga ang kasaysayan nila nga sila kinonsara, nagbasa sila sa Biblia, nagbasi sa Biblia. Pero kamo nga gikunsaran, nagpalain, dili magbasi daw og Biblia. Kay gimandoan man sila sa Dios, ato pa. Inyong gipasabot nga sila walay Dios nga nagmando nila. Kay nagbasi man sila sa Biblia, kay basi sa inyong bunganga ang minandoan sa Dios, di man magbasig Biblia. Na naunsa nakara karon? onya yun sa padayon ninyo pagpamatuon. Kay ang mahimong saksi, ang tinon nga saksi katumang mga tinunan ni Kristo nga gikonsaran, magbasig Biblia, kamo, nga nag-angkon o gikonsaran, di naman hinon magbasig o Biblia. O niya, sila gayimong saksi, kaya na sila'y nadunggan, o na sila'y nakitaan. Pero diin mana ninyo nakita, o nadunggan, busa ni Sultimo. Bradever, di nakita nila ng ilang prinsipyo ang nadunggan sa ilang pagkasaksi nga sukwahi sa matod nga saksi sa nakasulat sa Biblia. Na, ah, sa ilang amahan, Rev, atong pag-apuribahan mo, gamit sa ato ang PBCM International Official Facebook page mo, kini ang komentaryo ni Danny Mabini, matod pa dire, nagaingon, ayaw mi ing naana, nga nagpatuotoo mi. Kaysa tinood, si Master nagingon, ang buluhaton sa imong amahan maoy susi sa kaluwasan. Oh, dan karon ato nang nakita nga imong gi nga si master ang lang wa man may kadungog ana pero sige na lang kay si master maka nagingon nga ang buluhaton sa imong amahan maoy susi sa kaluwasan susihon nato unsa man ning susi ha kay hmm para dili mabahiran o oh, maghuna-huna taglain. O sa manang susi. Kaya eh, basig may tag susi. Atong susi. susi yung taning susi. O sa pinulungan nga susi, brother. okay. Atong pagapribahan rin, magamit na sa online, kining translate.com Atong pagabasahon din he, kanang susi, uh, Tagalog ni siya nga term rib o Filipino. na. Susi Filipino dayon sa English kay Ki, dayon sa Cebuano yawi <laughs> Nakita na to ang pagpamugat ba Yawi di ay sa kaluwasan Ang iyang amahan oh. mm. Key yeah, of salvation di hmm? basta-basta Oo oh. Karon sayon man magingon tag susi sa kaluwasan Ha huh? sa Biblia kung magdala kag o oh, susi sa kaligtasan key of salvation basta magdalag Yahweh. may kandado oh, badron <laughs> basta magdalag Yahweh, na rin ihatag ba ang kahulugan kung unsa pod ang yawi kung magisgot ang Biblia ihatag rin niya yeah, basahon nato ang 70 Adventist Church nga Biblia, no? Aritas Lucas mubasa sa kapitulo 11, bersikulo 52. Gingon ini ang atong mabasa. Alaot kamong mga batid sa balaod. Do na nga ngahimong mga alaot. Ngano man, kay inyong gihikaw ang yawi sa pultahan sa kaalam. Timan nanta kaning yawi usa ka Cebuano nga sa English key og sa Pilipino susi. Na? nahimong alaot daw, doon ay mga nahimong alaot, mga batid pa daw sa balaot, kay gihikaw daw ang yawi sa pultahan sa kaalam. Kamu wala musulod ni ini. O kang mga nanagsulod ni ini, inyong gipanagpugan. Mga kaigsonan, ang atong ginong su Kristo, nagbilin o sa kapamahayag. Nga doon mga nahimong alaot, mga batid sila sa balaot. Pero kay ilang gihikaw, ang yawi daw sa pultahan sa kaalam. Tinanglan di magdala tag yawi na ade tapod sa yawi sa pultahan sa kaalam. Kamu, wala mo sulod ni ini. ug O ang mga na nagsulod ni ini, inyong gipanagpungan na ade untay yawi sa pultahan sa kaalam. Tanawa ha? Dili hmm. yawi sa pultahan sa kalamlam. Hmm. Yawi sa pultahan sa kalam. Kinanglan landi ay kung nag susi sa kaluwasan. O mo nag Tagalog mo ng susi. Susi ng kaligtasan, mm. yung ama mo. Ayon sa sinabi ni Master, kay mau Mangkana, mm. na key of salvation. Karon, sa Cebuano pa, yawi sa kaluwasan. Tinood ba nga kining nabasa na itong yawi kung sa Tagalog na susi na ka na, Bradibir? Oo. Oo, Reb. Tinood gina. Litra por litra, mabasa na ito. Mugamit tag Biblia, kining magandang balita. Biblia, Tagalog version. Din higya sa muragya pong kapitulo o versikulo sa Lucas, kapitulo 11, versikulo 52, na ingon ini. Kahabag-habag kayo, mga dalubhasa, sa kautusan, sapagkat ipinagkakait ninyo ang susi ng kaalaman. Bisak di no? Mm. Mm. Klaro nga susi susi ng kaalaman. Mm. Yawi sa kaalam. Karon, tanawa o pamation ninyo, Brad Dane, Aldrin Mabini, tanawa ang sistema sa inyong pagkakinusaran, nga si Master Magkay nagpaluyo ninyo. Giunsan ninyo. Giunsa nimo mo Aldrin, si Master. Niya, inyong patalinghugan. Basig mahinumdom ka ni Ogi pang bungaw na ba mo? Okay. Maudin okay, gamay, kay karong mga panahon na nagatatak na mana ang inyong nauna ng material mo sa maong kapang. Nga nung rimang ka maka-explicar, kay wala'y sunod, kabang ang isunod-sunod ninyo. Nga nung rimang ka maka kay wala ay sulod kabang ang gisunod-sunod ninyo kanang kabang nga inyo karonggi pamatuo di na di na man ninyo wala man ninyo dawata ang espirito pinagis pagkunsad aron siya musulti diha sa imo tanawa di ba atake ninyo nga nganong di maka, lugar niya na mi maka makahibano lugar ni ana kay nagsunod-sunod mi sa kabang nga dili na makasulti hmm. Unya di na di ay makasulti kabhango na lang nato. Kay wa kuno mi musunod adtong kinonsaran sa espiritu. Kay sa gikonsaran sa espiritu. Ang gipromote ninyo nga susi, susi ng kaligtasan. <laughs> yawi sa pultan sa kalam. Basin ba ya ang yawi sa pultan sa kalam? Yawi sa pultan sa kalam lang. Nga naman, o sa tagalog pa? Pakinggan natin. Ang gi na susi ng kaligtasan. Atong pamation ang inyong gi ang yawe sa kaligtasan o kaluwasan. Okay, atong paminahon. Ako kay gipakuha mangkunya kay unsay tuyo nga iya kong gipakuha kay tungod anaa uh, kuno kasayuran. Muna hmm. ang sitwasyon ni na. Muna nga gibuhat na ni Karon aron masamtan sa mga tao nga nagtuo kang master kay si master wa man na na ang iyang lawas pero dili mo tubag og imong pangutanon kay si master karon suma sa akong di kasulte siya sa Jordan unya sa Jordan hantod na nag sila si Kristo Okay, oh, tak na. Oh. Ikaw, imo manang papa rin ang susi sa kaluasan. Uban ni mo si John Del Mabini katong gibanggit ni kisgutan ni Pedro Pianyar. Karon, matod pa, gipakuha ko no siya ni Master. Kay siya ko no may kasayuran. Ang atong doktrina si Master maoy, magtudlo sa tanang mga butang, magtudlo sa tibok kamaturan kay mo Espiritu Santo, nagdapit pa man lagi siya diha sa imong papa. Sa ato pa, ang imong papa di ay mo tinuon na hinuon. Ano eh? Mugawa sa man ni Ron. O niya, nadugay, kay dili na kuno makasulti si Master. O di, ang inyong pagka kinonsaran, nakakita Og nakadungog na himo mong saksi, pero diin mo nakakita. Sa inyong papa. Hmm. Hmm. Diin mo nakadungog sa inyong papa. Pag-interpretar na, kabhang ang among gisunod sunod Nga si Master. Nakagahom ka uro'y pagsulti ana. Ha? Kung makunsaran rin dito nga, wak na'y basayay sa Biblia. Ingon ana, mandi ay na ang atong pinulungan. Onya malipay ang mga matinod anong member sa PBSM dili oy. Ibong gikabhang nagingon mga si Master sa si Ebanghelyo na libro na. niyo? Aning libro di ko na lang kugyan pagbasa. Ha? Kini? Mga kasinatian uban sa si Espiritu Santo nga nagpakatao. Nakita ang nagsulat uban kang brother Danilo Nakwa nga nagingon si Master ayaw ba ninyo pagpasagdi ang akong lawas ang ba ninyo ang akong lawas? Atiman na ninyo. Atiman na ba ninyo ang akong lawas? Pero kung sila na ipahistoryahon rin, kinanag-ingon, mga kinunsaran, kabahang na ang lawas ni Master. Unsaon man nimo pag kung kana na ang punto nimo hmm. di ba nihawa ka na sa prinsipyo? Di, naging mo atiman. Rejiko gid ang lawas ni Master. Kaya naman sila sa susi, sa na Kasi Master ko na yung nagsulti. Ha? Kami nga mga ibang si Leo Mabini maunay among iwali ron. <laughs> kay nag-ingon na si Master, nga susi sa kaluwasan. Samtang si Master, wala mag-ingon, diri ka na mo. Nga mga principal na magwali, dili mo makapaabot. Nga musulti mo, nga susi sa kaluwasan. Unya, kay nagingon man, ang Biblia, nga basta magdala kag yawi, yawi sa pultahan sa kaalam. Tinood ka, nga si Master, di na mausulti busat tuah siya sa hurdan kay ipon ka Kristo sa hurdan sultian tamo nga si Kristo sa pa cawak Pasia siya ilansang sa cross ni siya sa hurdan unsay priba brad ronald kasi Kristo bi atto sa hurdan aniya ang priba rev atong sa biblia Ngamai may tatak 7 si day adventist church Dinis sa nakasulat sa Mateo kapitulo 3 versikulo 13 ingon ni nga tumubasa Og niyad tong panahuna, si Jesus gikan sa Galilea, miadto kang Juan sa Hurdan. Aron sa pagpabautismo kaniya. Timan ana to, nga kanang Hurdan di ay na tubig diha. Mm. Kay dito si Kristo nangita kang Juan aron magpabautismo si Kristo sa tubig sa Hurdan. Pero matod ninyo, pa pagpahulay sa among magtutulo, kay wa naman na, kabhang naman na. Ingon ang susi sa kaluwasan. tuas si master ni ipon ni kang Kristo tuas Hurdan Hurdan, Hurdan. atong tanawon sa diha <laughs> pagkatawa ng taani <laughs> kinonsaran sa si Espiritu Santo susi dan kaligtasan <laughs> ha? na mo nga masakit man pero sa oman nga kamu man nagpasiatab ane eh. tuyuan man nila tuyuan man ininyo. pero ang akong tumong o among tumong ngamabalik mabalik mo mm. -hmm. sa napi ang paghilot na mo mo ha maulian pa pero og di na gyud madala na abot na lang kamo na ang bahala sa inyong kaugalingon dayon sa biblia tuwa ba si Kristo sa Hordan, brethren Okay, atong masahon rin rin yate, Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Kinis Kristo, magitawag mo siyang Pangulong Pari, nga mo ni siyang ni Adtos Horda na pagpabautismo kang Juan. Pero human, pero sa kuan lugar pa don? Oo. Oh. Sa, oh. sa diyang na... Huma, human lugar nga siya na, na bautismoan. Bautismo Oo. Oh. Wala mo no? na, sa siyang nga ni siyang Pangulong Pari, nga mo nga na siya rayon. Mm. Asa na ang atong su Kristo uh, sodran? Arhi Biblia atong atong patubagon rib sa ang pulong sa Dios nga Biblia ari ko mubasa sa Hebrohanon, kapitulo 8 bersikulo 1 gingon. Ang ina sa hidinga niyo si Hesus mao ang atong pangulong pare. Gingon dayon. Mao kini ang buot namong ipasabot sa among ginasulti. Kita karon may pangulo na nga pari nga ato adito nagalingkod sa trono sa makagagahom nga Dios sa langit wa man diri ing narib nga ang atong Ginoong Kristo human nabanhaw gikan sa pagkamatay nga nagpabilin sa Jordan tuwa man nagalingkod na di ay ang Ginoong Kristo sa trono sa makagagahom nga Dios sa langit na hosto lugar to nga tuwa si Kristo sa hordan. Si mas dito apo nag dito nag-ipon na sila. Na mao na ron. Lahi ni nga sistema ninyo sa pagka kinunsaran. Kaysa unang mga kinunsaran wa man magyama-yama klaruhon ta uh -huh. Wakman magyamak Wa man yama Na ang inyohang baruganan wa mo mo magyama-yama basi sa Biblia. Naunsa naman ni ron? Disumpiado mo sa sinulat ni Apostol sa Hain pang sinulat ni Apos Pablo gawa sa Hebranon. Ngatua na siya sa langit, wala ngatua siya sa Hordan. Kay gani ang tanang reliyon, nagpaabot man gani kay tua daw si Kristo sa langit, kipaabot nilang mabalik. Unya, tua na mga sa Hordan, nag na silang master, pataka man sulti ana, oy, mawawan may Hain pang dugang priba, Brady Bear. Niari, ba itong hon? Sa Bibliya nga may tatak SDA kung 70 Adventist Church, din sa Kapitulo 3, Versikulo 1, nagaingon nini, Kun ugaling, gibanhaw man ka uban kang Kristo, nan, pangitaan ninyo ang mga butang, nga anaa sa itaas, diin anaa si Kristo nagalingkod sa tuo sa Diyos. Oh. Nakita, na nabasa sa Bibliya nga, matinaw kayo nga, si Kristo di ay, naasa naa sa itaas. Ah, pangitaan ninyo ang mga butang na sa itaas din ana si Kristo naglingkod sa tuon sa Dios sa langit. O na ingon mo to sa Jordan, nag-ipon sila ni Master. Hastang ug nila pa kinalay, pagka kinalay gid ana. Unya si Master nag-ingon ang imong papa Susi na, sa kaluwasan, maluwas na ito. Muto. Uy, maluwas na, oy. O pasabto ninyo ang ubang mga reliyon. Kung kamoy mo pasabot nga, i-apply na din ninyo inyong papa. Na! Kung pangutanon, asa naman diay si master ninyo? Kay inyo walihan ron. Si Papa nama nakok mau susi sa kaluasan dengan anak on na dan Ni nyu pegwale. si Master dia asal mendai. Ingon pang Papa tu aman sakuan. Purdan. Ubah sila Kristo. Kini saran mau Unya magbasi mo Biblia. Adi nama mi magbasi Biblia. Dia pikir silas masau nato balau sa misyon. Mama magbasi Biblia. Mu ingon nga naun saman mo. Mura mamog na nga pas mo. Ano? Napagbasa amas langit. Hurdan tong sa langit dito. Naon sama pon nga. Kwestiyon nun, nga sayup sayop mi sa among pagkadili kinonsaran. Magpakunsan-kunsan naman ang tag ingon ana. Di na lang po go, oy. Ako rin ba, inyo rin pabautismuhan? Pero, sus natay Ingon rin nga ang imong papa ni anha wa nako atimana pero basig ang imong giingon nga wa dawata imong papa kinsa man daytong akong gipapamahaw gipapaniudto hmm. ipaista musulti ang nagbantay pa sa grocery tung wala pa masuno si Richard Ganyaman moabot ron niya ata dia niya adang mga dapita siguro ang wak tagda kadtong ang bulhaton si imong papa pa konsad-konsad kini magdamadawat ni Reverend Bradani wala ko mo dawat, anak kay nakabalo mangugko kay si master mm. may nagtulo nako nagrespeto po ko kay basig may ba pud mo og ta si inyo pero mawa man lang pud ang inyong kamaayo og ko tungod kay ma maayo ang inyong pag pagtagad og pagtartar kung mutuo ko anang inyo dili wala man ko kinahanglan anak kay nga naman, bisag di mao akong uyonan. Mabitaw o tanawa. Nga moingon man mo, makagaho man mo. Nga, kabhang na, nagsunod-sunod mig kabhang, nga di na makamao musulti. Kay dito na di sa musulti. Una-una dan Aldrin sa tinawhanon bu sa ganong nag-adios bitaw ta ako kami o sa ng Antiyos kay lisod na basahon ang Biblia. Na ang inyong papa kay ahid pa manamo og mo o edad. Sigurado ka nga makitaan pa min niya? naanatas ka tigulangon kay mo aksyon naman o ang atong hearing sa pagdungog doon na na may diprinsya ikahinabi e, paka nato sa sakto? Ato klaro klarohon ba? Mm. Kay susi mas kaluwasan sa tay. Naglibok na hinon ko sa inyong sistema nga nung nakaabot mo ana sa pag-promote. O niya, man mo nga, wala na mo i-promote ang among papa. O sa man ng susi sa kaluwasan. Wala man may magpatutuo. Okay. Para ninyo, nga si master may nagsulti ana, na nga nung in-susi na to sa Biblia o sa gipamulong ni Master. Contradiction man. Contradiction man lagi. Ampingi ang akong lawas. Ayaw pasagdi. Bantayin ninyo akong lawas. Mauday na ang pag-amping mo. Wala na. Kabhang naman. Kabhang naman na. Ano nagsunod-sunod mo mo na? Atay. Napay atog isulti. Pero kay niabot na mga oras. Ang nga. Hmm. Nalamdagan ka mo sa kamaturan, mga mahal mong tigpaminaw. Labaw na sa tanan. Kaninyo nga naghimo nini. Kaya among tuyo nga manumbalik ta. Ha? Nga nung naingon ana ang am, among pinulungan, gumikan na usab sa inyong pinulungan. Mura man din. O sa pa, martial arts, sa garuti pa, sa mga igo lang sa garuti. Pero sa katarungan man sa prinsipyo ni Master. Ang tunya, ang among ikalagad, gini inyong lagad, Banghilista Reverend Salio, inyo sa ngalan sa mga Master Thomas Dini Senior og sa mga kaubang evangelista Kini usab si Brother Sri Saba Og kini usab si Brother Ronald Kanyaman. Og kini usab ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. <coughs>